So kaning video is about na sa conservation of momentum. So natay problem, an archer stands on a frictionless ice and shoots a 500-gram arrow horizontally at 50 meters per second. The combined mass of the archer and the bow is 60 kg. With what velocity will the archer move after shooting the arrow? So natay archer, ang atong problem is natay archer. Gigunit siya bow. O gitira niya ang 500 gram nga arrow paingon sa right. So nga naay velocity nga 50 meters per second. So ang velocity sa arrow is positive 50 meters per second. Kaya going man siya sa right. So ang archer nagatindog siya sa ice. So frictionless man ang ice. So ibig bot pasabot nga pag humanyag tira sa arrow, ang archer move siya or mulihok siya paingon sa left. So atong problem karon in kay unsa man ang velocity sa archer after niya gitira ang arrow. So atong ginapangita kani velocity initial ay velocity sa arrow o ang velocity nga final sa atong archer. So mao ni atong ginapangita. So natay given nga mass sa atong archer, butang nato M1, kay duha man ka mass M1 sa archer niya M1 nga dara 60 kg. Ug napud tay mass sa atong arrow nga 500 gram. So atong mass sa atong arrow himo na to M2 para ma-identify nato. So mass 2 nga 500 gram. So pareha sa atong mga nauna nga problem, kung gram gani atong gamiton, i-convert nato perminti sa kilogram. So i-times nato 1 kilogram over 1,000 gram, cancel ang gram. Natay mass nga 0.5 kilogram. So natay velocity, makita natong velocity initial V1 velocity sa atong archer nga initial equals to 0 kay gatindog naman siya, wala siya galarga. So 0 iyang initial nga velocity. So ang velocity pod nga initial sa atong arrow, so V2 sa atong arrow, V1 sa atong archer. So before ni siya naglupad, naapa man na siya diri, wala pa siya galakaw, galarga, o wala pa siya nilupad. Yung velocity gyapon niya initial sa atong arrow kay 0. So velocity nga final sa atong arrow kay kani positive 50 meters per second kay paingon man sa right. Kung atong ginapangita is with what velocity will the archer move after shooting the arrow? So ang velocity nga final sa atong archer, pag humanyag tira dito ni sibog siya paingon sa left. So pila iyang velocity pag paingon sa archer sa left? So ang atong ipangita is ang final velocity sa atong archer. So atong gamiton nga formula kay summation of force of momentum nga initial kay equal sa summation sa momentum nga final.
So i-add nato tanan nga initial momentum ug i-add pud nato is equal ra siya sa kung i-add nimo ang tanan nga final nga momentum. So momentum sa archer plus momentum sa arrow is equal to the initial ni tanan, initial is equal to sa momentum sa archer nga final plus momentum sa arrow nga final. Irisan natin eh. Ayun na lang. Ayan. So, mauna niya ito nga formula. So, di ba, momentum is equal to mass times velocity. So, kani, momentum nga, initial sa arrow, mass times velocity initial V1 or velocity sa archer nga initial plus mass times kani momentum sa atong initial nga momentum sa atong arrow nga velocity sa arrow initial is equal to mass momentum nga initial sa atong momentum nga final sa atong archer mass times velocity sa archer final plus mass sa atong dapat kani M1 and mass 2 M1 M2 velocity 2 final. No, mao na ni ato nga equation. So input nato itong mga given natay M1 ng 60 kilogram. Velocity initial sa atong V1 initial nara 0 times 0 plus mass sa atong arrow M2 nara M2 0.5 kilogram 0.5 kilogram times the velocity nga initial sa atong V2 initial nara 0 times 0 is equal to mass nga M1 sa atong archer 60 kilogram so times velocity sa atong final velocity sa atong archer so mo ni atong ginapangita plus mass sa atong arrow 0.5 kilogram mass M2 nara M2 times velocity to final so nara 50 meter per second so 0 na ni 0 plus 0 0 0 is equal to 60 velocity 1 final plus 0.5 kilogram times 50 meter per second. So, mahimo na ni siyang 0 is equal to 60 velocity 1 final plus 0.5 times 50 is equals to 25 kilogram meter per second. So, ibalin na ito ni sa pikas nga side. Ibalin na ito sa pikas nga side. Itong equation is mahimo na nga 60 V1
final is equal to 25 kilogram meter per second. So, ang velocity 1 final raman na itong ginapangita. So, i-divide na ito ning both side. The equation of 60 kilogram ni siya. Kilogram. 60 kilogram. Cancel ang 60 diri nga side. Ang mabili na lang velocity 1 final sa atong Archer. So, makancel ang kilogram. 25 divided by 60 is equal to negative 0.417. Ang unit na yun is meter per second. So, negative siya. So, atong answer is, sakto lang sa atong problem, di ba? Ganina kay, ang atong Archer is, pag humani tira sa arrow, is move siya paingon sa left. So, kung paingon sa left, negative ang atong answer. So, negative man siya, so it means, both pa sa both nga, ang atong Archer, ni-move siya paingon sa left. So,